RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Melvin ginaingon, kung unsay klase sa babae ang imong ganahan nga dili gyud nimo maangkon, wa gyud kay mahimo. Kay badlis gyud sa imong pad nga dili gyud nimo maangkon ang klase sa babae nga gusto mo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikaliptan. Gibuwagan mo ang babae nga imong iyab nga bahog sungib. Oo pa di gyud masingong baho sa yaha pa. Baho kayo? Oo, wa pa gyud ako mahigop ang sabaw, na. Baho jud kayo. Ay. Baho mong yun ang ilahan, unsa mo na siya. Pero basin mo na ito kaligo. Kung makaligo na humot siguro na. Ay naligo man kuno siya pa. Humot kayong buhok, humot kayong shampoo. Ang yang boobs pag didi na ko, humot kayo. Humot kayo. Pero, nahipong ko nga, doon na magibaho yun nga akong sikot. Ang puta, iyahay yun di ay. Mau ba? Naibaho iya nga di kang sabot. Uy. Basig tuluwayo na dong. Sige, tuluwayo naman. Tuwayon man! Unsam na siya. Mao siguro na. Mao na yung sulti. Tuwayon siya. Bisang saon ko nun niya, butang og pahumot. Baho yun ay. Sa ato pa, walang yun mo dayon na taon, porbida, walang yun mo ilabte. Kay bako man, di ba? Ay, gidayon na lang nako pa. Kaysa kaya mambutang bayad sa motel kung may mahitabo na mo. Uy. Ay, kidiritso na lang ako Da, human lagi dayon. Oo. Diha-diha dayon, ay ako sa iyong ibuwagan. Ngorto. Na, aris ako pa kay musud po ko sa banyo. Ako sa hugasan kay sus, namilit ang baw siya ha. Ana. Tinuod ni mahong tuway gidong na katumong yung taong babae tuwayon. Hay! Salamat kayo, Daiden nga. Isugot na yun ko nimo. Kanatungod kay nakugusto po't ko nimo. Day, kining kuan ba kaning tapuhi ko ng usan nimo ka mata? Ha? Nga naman? May dako mo kayong muta, good. Tapuhi sa na, day. Ay, mao ba? Kadiyata. Dawin, pasmado, manggod kong mata. Ay, mao ng permil lang doon ay muta. Kining ugma, ha? Mag-date, ha? Oo ba?
Ayab na gud ta. Mao nga, masugot ko nga, manuroy ta. Dadon ko rin mo bisag asa nga lugar. Pira ka sa itong pagpanoray sa mall, Tom? Uday, may auto mo day ka, no? Oo, uy. Pero kung mag-duty ko sa opisina, magmotor ko, kasagaran. Kaya ang motorsiklo good. Makalusot-lusot naman bisag asa, bisag traffic. Kaya ikaw ba ko mo eh? Ikaw ang babay, unya, ikaw ang gasto sa itong pagpanood sa mall. Unya, ang pagpangaon na to sa restaurant. Ay, okay ra, uy. Basta, di prangkahan na payat ako. Kadili na ko putli. Nalaptan ako sa salpahis na kung uyap ka ni Adto. Nagkiktaban og laing babae. Okay, ragid na ako, day. Wa ko mag-apas og babae nga virgin. Ang importante nga, ikabilin og bahay kung ako na siyang maasawa. Magkasalig jud ka. Nga ikabilin jud ko pay. Pero mo prangkalasap ko ni mong istorya. Nga, ganahan kong lalaki nga mahilig sa kama. Oh, ako na, day. Mahilig ko sa kama, uy. Ay, Karoon lang gani, oh. May tukar kong gana sa sex. mao pa? Kun mao, timing kaayo. Kay ni anata sa tungod sa mapugnaw nga lawak. Ipamunong mo ang auto? Uy, hala niya mo ko ta sa motel. Og anak tadya magpahungaw sa atong kana sa sex. Kuya ako sad. Mitukar man po dong akong kana. Nagkilok naman ni maayong ako. Uy, tanan na. Manaog na ta. Mo-check na ta sa motel tong. Mao di akong gusto. Dako. Taas. Gawot sa imong ba? Ang duha ni mo ka-ex, babe. Ako ning nanipapon. Inay. Gabi, ito na po ni. Ikaw na nga akong pakaslan. May kapag-drives ka. Unya, kwartahan pa niyo ka. Sige. Sige pa. Dong. Ako nasad. Hubuon na nina ako kung panty pa. Pailo na po ta. Sige. Sige na ba? Tepa. Saman. Ano ko, oy? Kabuho sa imo, uy. Ay. Bitaw ko maligo, oy. Kaganahan ko magtanaw sa lalaki nga mukhaon sa ako nga dili malimpyuhan. Sige na, tilap na. Ginaba. Sige, laban ta ka. Basta bala na. Idoso na kabe. Kalami. Ayaw pa no to. Simuta. Milit sa gambil. Uy, nindot na, may ligo na. Huwag yun ang utong sako. Ay, ayaw pa mo nang kapit. Sige na. Sige ka na. Padayan. Giwagan po di mo to Eden nga no magod taon nga kwartahan man to doon ay auto giwagan na sad. Gwapa lagi. Unya kwartahan. Pero, tagsara mo maligo. Unya kung mag-date, be. Di po maligo ang kanahan.
Ganang po siya kaunong nga na. Way ligo po. Naagi mga babae daan nagkidaiya dong. Utong lang itilap mo, ha? Kung wa kay hangin, ay hunong tilap. Ha? Nya lingaw ginhawa, nya lingaw ginhawa, nya hanggap og hangin laom, ha? Itigom ang imong hangin, kay dus mo nimo utong mayo. Utong dayon. Kapuya sa. Magdugyan na, magbugtuan ta ginhawa na ba? Ha? Doon ako ilaing gipanguyaban. Unsa man? Kung sugton ko niya, unya, humot sigbilahan. Oh. Siya akong pakaslan. Bayo. Babay nga, humot ang iyaha pa. Salamat nga. Gisugot ko nimo gabi, day malo. Kana kay nakagusto man ko nimo og okay rapod ko. Unya, ikaw okay ka, di na ko virgin. Oo. Okay ra nga, di nakaputli. Basta babay nga ikabilin og bahay. Unya, babay nga limpyada sa lawas. Ako noon dong, so sa kaadlaw katulog ko maligo. Mao ba? Katulog ka maligo sa sakadlaw? Kana mo inindot. Taxi driver. Ihulong mi sa 12 nga motel. Wag na akong kipangita. Dako o taas ka ayo. Sige pa malo. Sige pa. Sige. Yakin biyak ko. Yakan, sige. Yaka. Tempa. Sa man si Bahog. Kabahog ko daron. Ang ako rong nanimaho dong. Ha? Ayon man ko. Okay. Bisag katulog ko maligo sa sakadlaw pero baho kayo, oy. Kasi di malasog yun ako eh. Pirmi ko matumong sa babae nga. Baho. Ayaw ka balaka kay di man ka pakanon sa ako diretsyo raman ninimo. Sige, kani ay Ay. kani ganahan ni diba? Dahil di malo eh kay umanan ni buwagan pa ka. Pala ka rin. Sige pa. Sige. Ngano ka, uy? Sige ba? Padayon. Sige ba? Mabdus ya, sir? Mabdus ka, Eden? Oh, iho Melvin. Oh. Mabdus, Eden. Og ikaw ang amahan sa iyang gisabay. Dayin? Day? Sa dayon nimong buwag na ako. Nasudlan man ko. Mabdos ko sa atong anak karon. Mabdus ka, di ay sa kong anak? Sa pagkatinuod lang. Magkabuhi mi sa bata kung mataw na siya. Apa rin taon magsigig hilak si Eden. Kay gusto yun siya. Nga may amahan ang bata nga iya unyang ihimugso. Dong, Ben, nak. Bisan to, dong, kanang tungod lang sa imong anak, banga nastiyan taong Eden, kansilin lang siya, dong. Ganing. Pakasli ko dong ba? Maligo na lagi ko permi dong, promise Pero dong. bibitaw kong musultin ni mo, anak. Pero di man ka maminaw na ako. Maligo na gani. Bukang tawas day para dili kay baho. Bangag sa ino. Ayun na pa, Eden, iha.
kung gusto ka nga magpakasal mo si Melvin, tumana ang iyang gusto. Kaligo kung magduog mo. O, lagi. Maligo na lagi ko dong Melvin kung magdog ta. Maligo na gyud ko, promise. Basta pakasli lang ko dong, ha? Mabtos na bahay ako sa atong anak. Magpakasal ta sa labing madali. Ayaw ka problema sa gasto sa inyong kasal, Melvin. Ako'y mo gasto sa inyong kasal. Ako, Melvin. Ipakaslan ko na lang si Eden, ang kwartahan nga babay nga dili ganahan maligo kung magdugmi. Kay mabdos naman siya sa akong anak. Ay nakasal gyud mi. Apan mao gihapon oy. Di gyud siya maligo kung magdugmi. Gigamitan ko na lang siya minaro nga style. Ni kakita nako nga maligo siya, ana dayon ako siya pugson nga mag-sex me. Panidan na lang nako nga makaligo siya. Ana nako siya birahan. Magtumang kasama ang kaagi ni Melvin dinhining tulumanon. What's the style? Panit ana lang kung maligo siya style. Kini maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.